Milanog ang buto-buto dito sa Barangay Panuraon, Mako, Davao de Oro kagahapon. Sa video nga kuha ni Mi Perdicos, madungog ang buto-buto og pagbinayluay og buto sa armas tali sa mga sundalo ug sa mga teroristang New People's Army. Nag-engkwentro ang mga sundalo ug ang rebelding sakop sa Regional Operations Command sa Southern Mindanao Regional Committee sa New People's Army kun NPA. Gikonpirma ni Captain Mark Tito, ang 10th Infantry Division Philippine Army spokesperson, nga doon na engkwentro nga nahitabo tungod kay padayon pa ang operasyon sa military sa isutang lugar. Sumala ni Captain Tito na recover sa ilang tropa ang 5 ka backpacks, usa ka monocular telescope, usa ka 40mm HE round, 30 rounds 7.62 link, usa ka military map ug uban pang mga gamit. Atol sa nitigayong engkwentro, swerteng walay natalang samaran o namatay sa tropa sa mga sundalo. Samtang padayon sab ang hot pursuit operation batok sa mga ituang NPA aron masuta kung dunay nakalas sa ilang miyembro. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!